Hi guys, may gabi Nalapod mi din nila mother, diri mi manihakon. Nagpalit siya ti Mayamiya og sudan. Duha ka buok manok, dayon pinakbits. So naa sila diri ni tata, si tata ang magluto og pinakbit guys. Ako ang magluto sa manoks. So siya nga to na iplastra atong cellphone kay wala kay sun. Wata stand Ay, guys. stand dito ni Lula ho? Sasay na. Kanina. Si ate, nakulit pa kay nag-pahog ni Mia. Di ba nga siya ni Daddy? Habol ang kutsilyo guys. Stand dito lang, katong gamay. Kaya na? Ano ko? Inanaon na pagkutan, Nay? Nay? Ano pa, pinuha pa kayo sir? Mas din lang. Kaya na lang? Si Rilona po nagkuha sa imas guys. Kadatan na, Nay? Magaling na akong cellphone lang. Cute man, Nay. Tingin. Sabi, nanay mo number dito ni Pa? Dito? Ito last number mo. Ako? Wala. Kasi din kami. Ihatag mo number dito sa pakasiin ko, pakasiin ka. Hindi, mali. Wala ako number. Number na mo rin. Wag gamay nga bata. Ang sama ka diha. Agligaw na ka. Ako, biday! Ano nang imo? Inday. Agoy. Bunal-bunal man ang imo day. Tuon naman kagpan, day. Iya ra bang bunal-bunal. Ano na, kapit na. Ay nga lang sabi mo. Siguro galang tinapa. Ay na, labi na. Uwil to yun, pwede na. Pandi ko. Tawagar mo ka rin na ng inabing. Habol lang ko guys. Actually. Zero 9. 0905-700-3044. Sumon. Huwag na rasa imo ka na ito. Wala mo yung number. Lagi ko na sila. Diri na. Kadiri na ba? What time lang?
May pagkang mami mo nagpa-cash in. Kasi yung pasabi mo. Nothing more than ano, dito kasi Kutan na niya Gcash ko. Kutan na Gcash ko. Ako nagtugbong, napakasyon ko. Mana na to? Gutad guys, sa panaling bugasan. Ano nang may tanaw sila na yun? Tinggaling-galing. Ilunod ng karne guys. Kani para sa pinakbit ato na ni i-on. Si Relo na magluto og kuan guys, pinakibit. Ito na lang. Wala pa na init. Tulo na na ko guys. Panakot na natin yung pagkakas sa ulo. Kaya dia pulang itu skater. Sige na. Apa dah habis pulang? Ano panakot? Ilunod na. Ako wala na init. Isos init na gina. Ilunod na ito panakot guys. Oil of bugas. Gilumba mo doang, hindi pinakalamit na sa inyong giluto. Hinaya lang. Ay pagi. Apilas na yan. May tagluba na nanay. Yan guys, naluto na na. Ay, black pa. Kana ang pinakbit ni Relo na, naluto na na. Yes guys. Ibutangan na niya og sabaw-sabaw. Kana ato sa nang ipakupsan. Pakupsan sana guys para lami atong kain. Amen. Prosta, pangorosta. Mga una. Kusa to isa chiyo. Milong chiyo. Mana? Apa tu sih? Kumana gani si Inji? Mana si MJ Pre? Una Inji pre. Silent. Oh, sige na. Inji, sige na. Kau na, Inji. Tak, wali sila tak mga bata. Inji na tawa. Ya itu pengampu ba. Nagkatawa si mama. Kapit na nag-auto. Nansa din na siya. Nansa na siya. Gikilaw-kilaw ko na mo pag-pre-jeng. Badi ka na masti. Master na ayo. Silent yan. Siya na ko nakapalo na to sa iyong ibat-bat. Inji, ano di malah sini. Inji. Ano si Inji ni? May, kung ano si Jimay? Kamu na din mo sa iyong ibat-bat. naman nagkaon? Kaputuhoy tuloy. Muna si Inji mo. Kamang-kamang sila Isang kamutoy. Wala ka nagkuha ginamusta? Wala. Wala na si Inji mag-pray, silent. Silent view. Pagluto kay mami. Ha? Tapos na? Ibat-bat ito ba iya? Kanya pun guys, tanang. Ang kautan sa? Manyaha kay Aaron. Nakiatot di man pangaon sa utan dia. Ay, mukhaong kautan. Kaon kautan. Pedwin. Kautan oh. Pedwin ka ta. Sap man dayon. Inji. Manong taon sa utan. Hindi mag-out sa utan kasi pa naman sa cook. Laro. Hindi na kayong kunyo. Hindi mag-out sa utan kasi pa naman. Nandito ko din. Ilaro yung may iglot gan. Kulang lang bangko limitan papa. Di pa igot tanan. Hindi mag-out sa utan kasi pa naman sa cook. Hindi ko ako utan ay. Pagkaon na MJ. Kau na. Lunat sa'yo mo.
Siya lopan na ako ano. Panghapon pa. Tanan. Kapag ako nagkaon sa utan, oh. Si Miggy. Siya na lagi makainom sa cook. Miggy? Siya naman nagkaon sa utan. Miggy? Di ba nagkaon ka sa utan? Hmm? Kamalit ka lang ko, ginamos lang. Ano siya na ano? Ginamos mo din, lamig na ginamos mo. Ano ginamos mo? Hindi, ginamos din may. Anong tamay? Anong to? Di ka kaon sa utan? Hindi? Wala. Ha? Wala man lang, dili mo na makita ko niya. Uy, kamo. Hindi pa nga sa utan ay bata ah. Wala, iba ka lang. Ay, nabutangan. Jangpo, doon na ila, jangpo. Sa baba daw, ya. Nalak ka niya. Wala, sige. Gamay na. Sa baba, sa baba. Gamay na. Wala na? Gamay na kahit. Hindi ba lang hindi sa utan? Okay ka nagkaunti. Sorry. Kau menggerok kalau dia pikir ni. Huwag sa dugang. Dugan. Sa bawah na mo? Ikaw na jing yung si inartista. Saya nak patah apa ke booking dia. Lagi na mo sa. Mama sih. Hindi lang, deka. Tama ginamos. Itu kan. Gusto ka, hinyo na ah. Wala.